Sa una pag yung panahon di ay ang mga tao magampo unya ma-discourage dayon kung dili mahatag ang ilang gipangayo sa Ginoo. Mao tong mga Israelita magyaw-yaw, ang mga Israelita mo reklamo, hangtod na lang hinuon mga matay ginoon sila. Muna si Jesus iyang gibag-o paghatag og instruction ang iyang mga katawhan nga nagsunod niya nga ayaw gyud mo hunong og ampo, ayaw mo pagpakawa sa paglaom, gilingay mong tupad na dili ka daling ma-discourage, na wa ka ma-discourage sa imong kuyog sa balay. Kamong mga ginikanan, wa mo ma-discourage sa inyong mga anak na kusog na kaing mo suyop. Wa mo. Kanang inyong mga anak na mga bugo kayo, niya tapulan kayo mo eskwelahan, kusog lang kayo mo duwa, dagko ra ba kay kaon. Wa mo ma-discourage. Kamong mga asawa, wa mo ma-discourage sa inyong bana nga sukad pa pagkaminyo ninyo palahubog na gid na, bisyoso na gid na. Sige mog ampos Ginoo, hapit na lang mo mga matay, mao lang gyapon ang kinaiya. Wa pa mo ma-discourage. Ilom. Wa pa mo ma-discourage nga sige tag baligyag slat, wa lang gyapon mahurot hangtod karon. Wa mo ma-discourage ana. Ako wa jud ko ma-discourage. Ug unsa may pasabot sa Ginoo matud pa sa atong ebanghelyo, gitudloan ta niya sa pagampo kanunay ug di gyud mawad-ag paglaom. Dakinahanglan tag pagtuo. Faith. Wa gani pagtuo, way kapuslanan ang pagampo. Ug unsa man ang pagtuo nga motuo ta matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa titubag nato Salmo? Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mutuo kita na mo ginay first na principle nga kining atong giampuan mao ra gid ni bugtong makatabang nato. Nya nganong bugtong mga makatabang nato? Kay siya rasad ang naghimo nato og sa langit ug sa yuta. Kinsa pa man di mo tabang nato? Ang naghimo rasad nato. Mananglitag na kay sakyanan nga Toyota, kinsa may makatabang nimo? Ang Kia. Og magkalisod ang imong Toyota nga sakyanan, wa gilaing makakumpleto og tabang nimo. Mubalik gyud kas Toyota. Kay adto kas Kia, himuon niyang Kia ang imong Toyota. Mao na di ta mapulan nga ikaduha naigiingon si Kristo diri ay matud pa niya kun ang daotang huwes nakahimo ni adtong maong desisyon na favorable decision para sa byuda, ang inyo pa kang amahan nga tuas langit nga purting buotana di gid siya mo pabor dito spikas, anha gid siya pabor ninyo, di siya maglangay-langay, dalion niya pagbuhat. Kita kusog ra ba kay taan ang atong term answered prayers. Pasalamat sa mga answered prayers. Ana. Sakto na dili. Sakto ba na? Ngano man di ay do na di panahon na ang Ginoo dili mo answer sa atong prayers, unanswered prayers. Unsa may meaning anang answered prayers? Ilisin na lang tingali na basig ang meaning nimo granted prayers. Basig granted ba kanang gihatag sigon sa imong gipangayo. Pero answer matud pa ni Kristo dalion niya ang pagtubag. Ang iyang judgment sa imong gipangayo dalion niya, di siya maglangay-langay. Ang katong huwis naglangay-langay kay buangon man to. Pero ang Ginoo buutan man, di maglangay-langay. Bilingya imong tupad. Ingna, mutubag ka sa akong panginahanglan.
Ingna ba, imong tubagon akong panginahanglan. Wag yun mo manglingi. Ay mga buangon man mo. Dili mo parehas Ginoo nga inig sulti tuman gid na siya. Pero atong timan-an nga ang tubag sa Ginoo isip supreme being, isip all-knowing and almighty God. Ang iyang tubag nato at least tulo ka buok. Unsa man? Yes, no, wait. Mao ni ang iyang basic nga tubag, mga basic nga tubag. No, yes, onya, wait. Hay may the best gyud ani nga tubag sa Ginoo. Nga buang man. Ang pinakanindot nga tubag sa Ginoo kana gyung no. No. Mutubag ganing Ginoo og no, that is the best answer. Ngano man iyang ihatag nimo unsa gyoy angay nimo. Kay kanang atong hunahuna o kining atong kasing-kasing pataka lanig pangandoy. Kanang maingon ko ka, Lord, mapangasawa unta nako, mabana unta nako ni siya kay lami jud kayo ra ko amin, Lord, kiling kay Lord, sus, mamatay jud ko Lord, mamatay jud ko. Ana, sa dihang nabana na nimo, pisti inatay ani. Hibawan pa nako, ingon ani din sa batasan, di ko mo hinaya aning panuwa ing dako ay. Nganong nalipat man ka, gayang imong hunahuna og kasing-kasing, di na kakita sa kamatuoran, malimbungo na. Aling nga imong tupad, inawa ka magmahay-mahay. Ingna ba? Ako, pangutan ako. Nganong gibiyaan magito nako akong uyaw. Nisod man ko aning pagkapari. Abi na kong nindot ni. Hilak-hilak pa, Lord. Maordinahan dito ko, Lord. Pagkapari na, hilak-hilak na sa bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Ayaw mong salig ng imong huna-huna o kasing-kasing. Kaya di nakakita sa kamatuoran. Magsigilan ng pangayo. Murag bata ba? Mangayo sa kutsilyo. Nyag imong ihikaw ang kutsilyo, buhilak. Manya inighatag sa kutsilyo, masamad. Mangayog kayo, di ba kanang bata ganahan kay nagkayo ang bata. Mo bitayin ko kaninyong bata magsakit ganina dinhi, dad-ang atos may buta pumiro tay daghang kayo gadaab-daab dito. Ipakita nagkayo, muhilom ginang bata, nga ganahan na muduwa as kayo. Isugba dayon. Pero wa kahibaw ang bata nga ang kayo di ay makapaso niya. Mao na kun moingon ganing Ginoo nga no, hatagan kaniya what is proper and what is right for you at this moment. Mao na wait sa ihatag sa Ginoo. Wait and see. Ano? Ibaw man kung nagsige mog ampo nga maayo kas imong sakit. Hangtod karon naa lang yapong imong sakit. Og ang gihatag sa Ginoo nimo nga no nga answer, the best na nimo. Kag himsog pakaglawas, purti unta nimo rong pamakap. Purti unta ron nimong panglupig sa imong isig ka tawo. Karon masakiton man ka, buutan kay kagnaong. Way siguro gaagi-agi na lang karon sa simbahan kay busy kay kas imong paningkamot. Ana, karon masakiton ka, sige kag simba. Unya kay wa man ka makasimba, kay di makakabangon, sige kag paminaw sa waling padersyano. Padersyano, minaw ko. Pero may pakaglawas, to akas imong trabaho, to akas imong negosyo, sa ka maminaw. Ingay padersyano, unya na busy kay kustananan. Nakano masakiton ka, sige pagpalit og slat. No. Naparalyze ang akong papa pagka mga September mating ito 1989. 1 year pa lang ko nga na regular sa akong trabaho sa land bank. Purti ginakong hilak ko. 61 years old si papa. Muning idara nako karon. Basig sunod adlaw maparalyze na ko. Lord, bata pa kay papa, ayuha in town. Nya si papa buutan kay tanan, si mama hinong animal kayo, wag yun maparalyze.
Ni anak ko, Lord, itakli na lang ni aring usa. Wag yun. Sige lang yun, paralyze papa. Hangtod na lang yun, unom katuig. Hangtod isod ko sa seminaryo pagka 1995. Pagsuod na ako, ning ko, Lord, ako nagining gihalad di mo akong kaugalingon, ayuha in taos papa, bisag makaabot lang siya sa akong ordination puhon. Na, suod kong June 1995, pagka August 28, namatay si papa. Pagkahilakan ako ato hapit hurot akong luha. Lord, nganong inana man ka? Unsa may akong sa nimo? Unsa may kuwang nako sa akong pagserbisyo? Way tubag ang Ginoo. Hapit na ko ordinahi og deacon pagka 2023, nag-crisis ko sa akong desisyon. Ngano man, kay nadani kog usa ka babae. Nagsige na kog kantag, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Nailad ba ang akong unahona kasing-kasing? Ni krisis na. Plus pagyod nga nakadungog kog mga scandals nga nahitabo sa pipila ka mga pari o mga obispo nga natintal sa mga babae o lalaki, natintal sa mga sakristan o sa mga youth. Nakaana ko, okay pa bag magpari ko? Nga agani ko ordinahe na attractive naman ko? Ni agani obispo na, ni agani pari na pagiuban idol nako, nangatintal man gani. Wa na ko'y pagsalig sa akong kaugalingon. O usa ka gabi ni ana, gipadamgo ko ni Papa. Purti na kong hilak ni Papa. Pa, di na ko ganahan magpa-orden. Nahadlo ko. Dito ko ni sumbong niya ba? Nga si Papa gadanag ang naong, gihapuhap ang akong ulo o gikanta-kantahan ko niya. Human, nawa as Papa. Nakamata ko mga alas 2, alas 3 sa kaadlawon. Nilingkod ko sa akong bed, gasigi kong hilak, og ningon ko pa, tabangi ko. Nga nahinomdom din ko nga si Papa, bisag latuson ni Mama, di gyud musukol. Nya ako pag siyang ingnon-ingnon pa, sukmagar ako nas Mama. God, kay gamay kay na, balitok kinas Mama ba? Taggam ginang kamaldita na. Nya tubagon ra kong Papa, wa man anako pangasawa ang imong mama para sukmagon, di pangasawa na anako para higugmaon. Na, di ba? Sana all. Nyaningon dayon ko, pa, ligon man day kay kag commitment sa imong pagkabana o pagkaamahan. Nagmonitor man day ka nako, naa man day ka sa langit. Tabangi ko ha, magpa-orden ako. Tabangi ko. Ug hangtod karon, musangpit yun ko sa akong panabang sa akong Papa kung maglisod nako. Pa, galisod na ko aning slot. Nga ingos sa Papa, magkaon na lang tag-ubi sa una, mamalhag lang ta ng mga balyakag, mga apali, diasdaan, wa gyud ko mo reklamo pag atiman ninyo. Kadungog di ka nga nagreklamo ko, di ba relax ra kay ko? Muana sa Papa, mutubag-tubag sa Papa nako, pero ako ragong tingog magtubag-tubag. Mahinomdom lang ko ba sa iyang mga buhat sa una, nga relax sa gyud kay siya, wa na migikaon ana mangadto ra mis banwa nya igabot mo ana day's Papa. Oh, tanawa, di kita mamatay sa gutom basta magampo og maningkamot. Mo na karon ako Papa kong idol, may mo gani kasagaran ako mga kuyog. Pader giunsa man ani mong relax kay ka napay utang bayronon, di apay mga taong badlungon, di apay slot nga dugay kay halinon. Giunsa man ani mo pader nga relax man kay ka. Mapakatawa pag yung ka. Thanks be to God, namatay nas Papa. Kay wap ato mamatay, hangtod karon gadugang-dugang lang tatos akong bayronon. Namatay man, anahi mo na akong hinabang. Mo na ko, Lord, salamat nga gipatay ni mos Papa. Kay wap ani mo patyas Papa, di kaadto og Santo Tomas. Dito man ko sa UST Central Seminary nag-eskwela. Dito man ko nag-crisis. Abi ninyo kung say gisulting Papa nako, gitambagan ko niya. Tagalog pa iyang inistoryahan. Tagalog pa. Igon siya. Ang puso natin pag umibig, kakatok yan. Kakatok sa gabi, kakatok sa araw, kakatok kahit anong oras, kakatokin ka. Ana si Papa? Nagtagalog-tagalog ang kanahan.
Wa man gito kahumag grade 1 o sa kasimana ra man gito sa grade 1. Unya iya pag yung kong gipakita nga nagampo mi sa breviary. Kanang among ampuonon bang mga pari ba aw kanang buntag gabi na. Si Papa mo'y nag-lead nako pag-ampo sa breviary in English. Fluent is Papa nga in English. Nakola, si Papa nag-ampo naman kuyog nako and he was teaching me, pray, pray. Di ka matintal sa imong pagkapari basta mag-ampo ka. Ayaw kahadlok na ay pag-ampo. Og mao na giingon ni San Pablo ni kanini ang Timoteo, ampo basa sa kasulatan kay ang pulong sa Ginoo gamito na nato sa pagbadlong, sa pagtudlo, sa pagdasig, sa paggiya sa balaanong kinabuhi. Diha focus mo na ayaw pagsigig pangayo sa Ginoo sa imong gusto, pangayo ang nga ang gusto sa Ginoo mo'y atong madawat kay siya Ginoo nga buutan, Ginoo nga gamhanan ug kanunay ra gyung nagtan-aw unsay makaayo nato. Unsa may gusto sa Ginoo karon, baligyag slat. Unsa may gusto sa Ginoo karon ninyo, palit og slat. Sige, tagaan ta mog update sa atong slat ha. Mo na ni atong pang-ending. Ang atong grace niabot ng atong halin og 74,431 ka slots, naapay 625,569 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Salamat kay ninyo. Increase gyud. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 237 na sad ang atong halin. Challenges. Nya ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi niabot ng atong halin og 42,176 ka slots, na pay 57,824 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,299 na sad ang atong nadawat nga challenges. Nya kadtong para itabang nato sa mga earthquake victims dito sa Northern Cebu, DPR, Divine Powerful Response, niabot na sa atong halin og 12,427 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Ang atong pagpanghatag sa katong mga earthquake victims himuon nato og mga adlaw kun buhi pa ta. Gisurvey na dito sa atong assistant parish priest o kuyog sa atong pipila ka personnel o naatay mga 16 ka mga parokya nga atong paambitan mo hatag ta og 5 ka sakong bugas nga naay tag 5 kilo kada sako. Unya mohatag pud ta og cash para sa ilang mga damages. Ginagmay lang ato lang bahin-bahinon. More than 1 million maning atong kwartang nadawat nya nakuhaan naman ig 115,000. So ang mga 1 million pagid ni mao na nga atong bahin-bahinon do natay tagaan og 25,000, naa sa tay tagaan og 50,000. Mo report lang niya ko ninyo pilay atong na-spend og mga adlaw kon buhi pa mo sunod semana. Nya ganing ang ato sa dinhing mga projects kita mo diri sa Loyo karon ato nang gibutangan og anupog kay ato na gid siyang himuong dakong plaza. Unya mag-concert ang Sweet Notes diha December 14. So gilimpyuhan na gid nato tanan dito, ato na nang i-full blast na parking area ug activity areas, ato nang gibuhat, dako-dako ginagastuhanan. Pero mopalit lang gid mo sa slot sa PPSC, makabayad ra gid ta ana. So mo nay ato karong project niya dinhi sa atong simbahan, atong gipapintalan na dire kay panagana ni sa atong Pasko nga dili kayo murag gikagid ang atong mga grills, atong pintalan niya. Ang kaning atop ato lang sa ning pintalan kaning ceiling, di lang nato repiron
Aron sana kabang-kabang man na murag murag buko-bukos buaya ba nga kanang daghan-daghang color pitik-pitik. So ato lang nang kausag color diha aron ma hapsay-hapsay ang naong. Doon na magidon ta dinhi general renovation sa atong simbahan. Palit lang gyud most PPSC. Unsaon pagpalit og slot? Una, karong adlawng Domingo, pwede mo dito sa opisina, pwede mo diha sa gawas, nga risloyo, na ay mga lamisa diha, malit og slots. Dito sa atong mga kapilya, na asay namaligyag slots, na ay resibo ana. Unya, kaning pwede sa ninyo ipadala sa atong GCash account. Tanawa din sa atong gipakita nga ron sa screen. Unya, pwede sad sa atong bank accounts, nga ni adinhi, or ikwarta padala. Ang karon ang mga GCash karon hurot-hurot nagkapuno kining atong GCash kana na lang kang Jeric Takal mao na lang na murag natong IT katong ning adjust dire mao to si Jeric Takal unya mao nay kuana mao na nay wa pa na mapuno tingali amot wa pa basag ka na mapuno pero ikwarta padala bisag asa aning mga lana moabot ra na nato mao na mga igsuon, di lang kita mohunong nining atong pagtinabangay o pag-inampuay. Si Moises sa unang pagbasa, gaisa siyang kamot, niyag muhoy-hoy, mapildi sila sa gubat. Og musaka, mudaog sila sa gubat. Mao to ang gibuhat siyang kuyog, si Aaron og si Hur, gitukuran ang iyang kamot, gitabangan, o niya gipalingkod siya. Nidaog sila. Muna, dili kaya nako mahoy-hoy akong kamot sa siging himo aning project pero kay naaman mong namalit og slot mura sa inyong gitukuran akong kamot don't worry father di ami slot mingon ko sana all sige na manindog na ta mga buutan.